Ayo. Ito ang tubig. Hello guys, good morning. So karon guys, sayo kaayo jud ko guys. Nagbaktas pa ko guys no from Kamansi to here. Na restaurant daw diri sa Viewdik guys no, ang murag something gipadunggan-dunggan sa Team Hamloy no. So adtuon na to guys kung unsa ka tinuod nga tag 100 gyud daw ang ilang tubig og ang Coke is 120. So adtuon na to guys. Uy kay murag something lahi ra gyud ang atake nila no. So adtuon na to guys, tara. So guys, hapit na ko sa ilang restaurant og hoping na open ang lang restaurant garon guys no, kay kabalo na ka kuan ron desperas ng bagong taon no. So unta abri kay para makapalit og tubig og makapangutana ta guys kung tagpila gyud ilang tubig og Coke guys. Uy kay murag kabalo na ka murag something something kuan ba sa ginatawag na Team Hamloy. Ginoo ko to ato na to. Ayo. Ito ang tubig. Guys, view pa lang super relaxing, dili ka bayran guys. Tagpilan tubig nyo te? 15, katong pinakadako? Ay, oh. Pilan pinakadako te? 30. 30, wala tag 100. Ayop yun dyan, tag 100 daw. Tag 30 ra. Pahit ako bigyan itong taguan. Isa lang. O tag 30. Ang ingon man gud tag 100 daw. Pati laguta lagi na mo ato. No, grabe sila no. Ihimo ra min yang kwan ba aron na ay viewers. Para na ay content. Sige lang kay mukuan ta mo. Char. Mo balos ta. So tag 30 ang tubig. Tag 30 lang. So guys, tag 30 lang tubig guys. Ginoo ko ang ginoo 100. Yang ang Coke nato dai nagpila dai. Asa? Ang Coke tag 120 man daw. Uy, itira. So di ba no, grabe jud sila kako ano, tag 80 ra ang tubig. Ay ang Coke niya 120 daw. So pwede kog tubig na tag 30 di kay makabalo gid sila. Grabe no. Kinsi ra gayning among inani oh. Ang gingon sa video tag kuan daw. Kaya lang gyud magkuan lagi. Pa maga-content. Ako pag na trippingan. Sige lang. Follower ba mo ha? Thank you. So guys, no tagkuan na gyud guys. Ang ilang tubig guys is tag 30 ang pinakadako og Diyos ko, kita naman yun oh. Tag 30 ang pinakadako og 80 lang tong kuan no, soft drinks niyo ko. So ang giingon sa Team Hamloy is tag 120 daw guys. Grabe jud para maga-content lang no. Na si ate jo saksi niya siya nag-entertain sa kuha dire. Gani. So ako ni Python te no. Sige lang te, sige lang. Kailan na te. So mao ginaingon nila guys nga tag 100 gyud daw ang water. Bilang ang saya mong video, ang iha mangong kuan, specific niya siya. So ang tubig daw is tag 100 pesos. Mo gay dapat dingon siya na murag yang specific baka 100 gyud ang kuan ang tubig tapos ang Coke is 120 so gani. So ni ani jud ko diri para ma-confirm gyud kung tag 100 gyud yung tubig. So tag 30 ra jud in town guys, dako na siya na water. Syempre, just kung sa layo ba ni sa kuano sa city nya lisod pod. So mo ni siya 30 pesos lang ilang tubig guys, dili gyud ingon na tag 100. Na shock pud pinakalit oy. Kamo no nagkadugay nagkaway lami. Follower pa naman si auntie sa inyo ha. Yung mga content ko nagkadugay nagkaway lami, nagka-nonsense. Tinood lang, yun ni ate, follower pa naman daw siya sa inyo ha. My God. So guys, na-confirm yun na to guys, na dili yun tag 100 ang ilang water guys. 30 pesos ang ilahang, ara guys. Tag 30 pesos ng ilang tubig, isa na kalitro no. So dili na siya mahal guys, kay imagine layo na siya sa city guys, 13 kilometer bago ka makaabot sa city, tapos napay siya sa bukid no, sa Viewdik. So just kung sa pag-expect nimo guys, dili na bukat ang 30 pesos for 1 litro nga tubig. So dili gid tinuod ang ginaingon nila no, na tag 100 pesos ang tubig. Og ang gingon pa ni ate is
Guys, daghan po gid ay sila guys. Mga 13 daw katao. So imagine, 13 mo ka buok worth of 2,000 1,000 something lang. O di ba? So kabarato ra guys. Ginoo ko ila pa yung exaggerated na po guys sila. Pag tuuman og unom ras la ka buok. So si Ate Joy mismo na ingon sa kuan na kuan gyud daw 13 sila katao. Yes. So shout out sa vlogger out there na nagsulti na tag 100 pesos ang tubig ug tag 120 ang soft drinks. Ginoo ko, stop guni-guni. Ginoo ko. Laban og patas dili kay para for the content lang, Ginoo ko. Dili ingon ana oy. As a social media influencer ingon ana inyong mindset. Duh! Wa mo'y padulngan. Sinuod lang.